Mga tricycle driver sa Dakbayan sa Talisay naningil na kung asa na ang ipasalig nga fuel subsidy gikan sa kagamhanang nasyonal. Anang report ni Femari Dumapot. Kining linya sa mga tricycle driver nga dunay rotang Talisay City Hall padung Barangay Tangke, nakahatag sila mga pangan ngadto sa buhatan sa City Toda. Alang kini sa gipasalig sa Department of Transportation nga tag 6,500 pesos nga fuel subsidy. Apan pangutana karon sa mga driver kun madawat ta ba nila ang maong subsidy. Ilabi na nga hapit na ang Mayo. Maghinaot sa mga maabutan may diri kay kang ubang lugar na naman. Ya mandawi nakadaot ng Lapu-Lapu, ya diri dapit sa mga South Province. Para makatabang-tabang sa dasamuang kon ba kalisod nga mahal nga gasolina. Ilang panghinaot nga mahatag na kini sa dili pa mahuman ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Netong Abril 8, 1,100 ka mga pangan sa tricycle driver sa Dakbayan ang nasumite sa City Toda ngadto sa DILG. Mato de City Toda Head Joy Tumulak, giingong ana-ana sa Central Office ang maong listahan. Ang DILG Talisay mo send og copy ngadto sa provincial DILG unya ang provincial DILG mao ni mo submit ngadto sa region. So ang update namo karon gi-submit na sa central office sa DILG ang maong nga mga pangan. So nagpaabot na lang ni Gani mubo nga panahon lang ang gihatag sa DILG ngadto sa City Toda aron pagkuha sa mga pangan og rekisitos nitong Abril. Hinungdan nga sugod daw sa bang City Toda sa pagdawat sa mga pangan ug mga requirements sa driver aron ilang maduso usab sa Talisay City DILG ang second batch. dunay notice nandaan ang DILG, ang Talisay DILG nga kung dunay mo submit nga mga pangan adto na sila sa second batch. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.